kining atong tubag sa Salmo nga nag-ingon, isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mobalik siya pag-usab. Unsaon man ni paghimo? Murag wa para bay siguro kanus ang mobalik ang Ginoo. Ang una gyung paagi niini na isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mobalik siya pag-usab, mao ang atong desisyon nga kitang nagtuos Ginoo andam sad magpakamatay para sa Ginoo. Kanabang di na ta mahadlok nga mamatay tungod kay ang atong Ginoo nga gisangyaw nagpakamatay man para nato. Sige, lingiyay mong tupad ing naandam na kang magpakamatay para nako. Ana. Muna ang atong mga gisaulog karon si San Cornelio o si San Cipriano, ila jud gipakita early years sa atong simbahan, mga 250 AD. Nagpakita gid sila nga ang ilang pagtuos Ginoo buhi, nga ang pagtuo nga ilang gibatunan tinuod. Nya giunsa man nila, wa gid sila magpaling-paling bisan pag naanas ba sa kamatayon. Ug mao ni ang unang paagi nga masangyaw nato ang kamatayon, ang makaluwas nga kamatayon ni Hesus. Ikaduha nga paagi, matud pa ni San Pablo, maghimo gani mo sa inyong panagtigom aron pagpangaon, kay mo man to ilang unang pamaagi aning gitawag na tog Eucharistia. Kinahanglan di mo mag-iyahay, magdungan, pagdungan mo og pagpangaon. Pasabot, dili ta mamintaha sa uban. Ato gyung hunahunaon nga kun unsay atong gikaon, ilasang gikaon. Dinhibitas atong parokya kaning og natay dagko nga events, labi na og mo sobra na tas mga 300, 500 katao, ato dayon nang himuon kanang pack meals, kang pack meal ba, pack nga meal. Dili ta mo butang og buffet nga naman tungod kay ang katong unang nilinya sa buffet table, mora to'y makakuha og daghan, pero katong naawahi, managinot na lamas ba? Nya magsigig lantaw-lantaw atong ubang nakakaon, daghan man tong iya dito, napamantoy sa tawag anang mga hamonada, mga humba, mga litson, ako diri lamas naman lang ni. Nya ang uban pa gyud mahuman nagkaon, human na sila kaon, tuwa pa in taong uban, naglinya pa. Pero ang uban, wala na, nanguli na, ana na ba, nang nutpick na. Nya, sige nagpanugab. Pero ang uban, kutoy pang tiyan. Unang di kay kuan kaning buffet. Ang ako gusto, kanang inig-distribute yun, manglingkod ng mga tao, distributan na to, appeal sa mga pari, kaon tagdungan. Kay matod pa ni San Pablo, basta katilingbanon gani nga pagpangaon sama aning misa, dili ta maghuna-huna nga ako ragoy mabusog, ako ragoy mahubog. Kung dili atong huna-hunaon nga kini mauni ang pagpakita sa atong gugmas Ginoo. Nga kita usaratan niya kalawas, niya mag-inambitay ta. Nya maanad ta ning kinaiyaha, dili na sad ta mamintaha didto sa atong katilingban. Kamao na sad tang mo apod-apod, kamao tang mo paambit sa atong mga nadawat nga maayong grasya ngadto sa atong mga silingan. Dili ta ka-afford ba nga kita rin nagtayhad-tayhad sa atong balay, nga nindot kay tagbalay, pero ang ato ding silingan gilunupan nas tubig. Nisod na ang uwan kay wa na sila klarong atop, wa na klarong bongbong.
May kitang kaon sa atong balay, nagsubra ang pagkaon, ipanglabay pagani kay nangapanos na ang ato ding silingan, naghuwat in taon sa atong linabay kay ilasang kabkabon ang mga panos o mga bukog nga atong linabay ilang kanon. Dako kay tagtulubagon anas Ginoo labi na gyud kita mga Katoliko. Muna mapakita nato nga si Kristo nagpakamatay para ta maluwas basta makigunong ta, makigsaw ta sa atong mga silingan. Sige, lingay mong tupad ina sugod karon di na kumukaon basta di ka mudungag kaon. Ano dota daghan na baro mga anak din amudungag kaon sa mga ginikanan, magsige na lag tubang anang computer o TV. Daghan sa mga asawa di na mudungag kaon sa bana, ang bana sa di na sad mudungag kaon sa asawa. Iyahay na lang. Naay usa ka kusina pero lain-lain naglamisa. Igo ra mo kuha dito pagkaon, do na siya lamisa sa iyang kwarto, lamisa dito sala, lamisa dres kilid. Congratulations ninyong kasigi pagdungag kaon. Unya, ang ikatulo nga paagi aron ta makapakita sa kamatayon ni Kristo kinig yung pagpaubos. Kana bang mosugot tag mahimong sulugoon. Mao na ang kining ato dinhing gitawag og official, Romanhong official. Roman officer, authority ni sila panahon ni Kristo. Pero niingon siya, dili ko takos nga mudawat nimo kay dili man siya Hudiyo. Dili ko takos, usa ko ka Romano, kaaway ko sa mga Hudiyo. Pero sa iyang kasing-kasing, nitabang siya sa mga Hudiyo. Muna nga, kuan siya, kanang gidaig sa mga Hudiyo o nihangyo silang Kristo nga tabangin ni kay bisan tuod og Roman officer ni siya nagpangga ni sa atong mga katawhan. Pero siya mismo nga gi-honor sa mga Hudiyo niingon pagyud, dili ko takos Lord, sugua lang ko unsay akong buhaton kay matuman ra gid na. Niingon des Jesus, wa ko kakitag pagtuo nga sama niini. Pasabot kita nga manimba, kita nga nagsigig sunod aning ebanghelyo sa misa, labi na gid ko pari, mga obispo, mga sakristan, mga lectors, mga choir, kanang aktibo sa simbahan. Kita gid unta mo'y maguna niining pagkamapaubsanon. Kana bang musugot ta nga mahimong sulugoon? Kana bang maghuna-huna ta nga kita maoy makahatag og sulbad sa ilang mga kinahanglan? Mao ni ang Roman officer ang una giniyang gitan-aw unsaon pagtabang ang iyang sulugoon. Imagine sulugoon niya pero siya maoy naningkamot aron nga magpasugo sa Ginoo aron maayo iyang sulugoon. Igo gyud kaayo sa gitudlo ni Kristo nga niingon, kinsa tong gustong mahimong labaw sa tanan, kinahanglan mahimong ulipon o alagad sa tanan. So ang pagtuo di ay nga dako kayo, mag-agad gid ni sa atong pagpaalagad. Hige, kamong mga asawa o mga bana, tistingi ko no ninyo, ayaw na gid mo pag sinuguay. Ayaw na gid mo panogo. Pagsige na lang mo alagad. Kamong mga ginikanan, ayaw na mo panogo sa inyong mga anak. Alagari inyong mga anak. Nya mo na isulti nila nga nindot gyud nang mga lagad ta. Ayaw na pagsigsugo. Do it by example. Tanawa, di ba kanang inyong mga anak, di na nimo sugoon pero mutan-aw sad na sa imong gikinahanglan, iya sa kang alagaran. Nya nindot kay atong feeling kana bitang moalagad nato ang tao bisag wa nato sugua. Kaysa kanang mutuman siya sa atong sugo tungod kay mi nanugo ta or masuko na ta. Tanaw usahay din ni ako mga staff sa parokya. Inig-abot na ako
buutan kayo la may jud kay silang mo trabaho ana mga kugihan kay istanan way tabi-tabi love tab kayo nindot biya tanawon pero nayo sahay masakpan ako pastan di ay nagsigi raman daig tabi di ay nya nighuman dayon nigabot ikakita na nako mura daig mga butarong dayon ba kamay gid ninyong ipangmosmos nako sus nangakuan ra gid ni nako sila nangahadlok ra gid ba ngahadlok o nang di kayo ko epektibo tingali nga pagka-leader kay ang akong mga uban ako din tanan no uban ako mga staff din ako ra may bantayan inig lakaw na nako relax naman kay sila igabot na ako tang singota lagi sige trabaho gyud mana di ta ingon ana ha atong tan-awon gyud nga kita nagtrabaho dili tungod kay gusto tang daygon di ta gusto nga mapanis kung dili nahigugma ta sa Ginoo nga atong amo o nahigugma ta sa iyang gihigugma nga mao ang atong isig katao hangtod ta mga matay